pagtuo. O kang Ginoo mitubag. Kung doon kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasulti kamo ngadto sa kahoy nga si Kamuro. Makaluka ka o balhig sa dagat o kini mutuman kaninyo. Mga isuon, ipatuyo na ko papasa sa atong diapolo ang Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 5 ngadto sa 10. Kay kitang tanan ng mga dibotos, mapari man, mamatri man, malaiko man, mabatangkon man, matiguang man, baskog maglawas, lungit pakod o dunay mga incapacitates o handicapts. Ipahinumdumihan kita sa mensahe sa atong Ebanghelyo na ibasa. A little faith, provided it is authentic and genuine, can do great things. Ang tema sa atong piyesta kanutuigang mao kini journeying together in faith with Senior Santo Niño, or with the guidance of Senior Santo Niño. A faith which is sincere and a faith which is trusting. Diyos o Ginoo ko na mahigugmaon na tungod sa iyong pagigugma sa mga katawhan, nagpagkatao ka o kiyanak sa usa ka Birhen, nasakit ako kay kinikimong pagigugma sa mga tao. Gipas na nila sa mga sala na di maisip, pasaylo ang akong mga kasaypanan o kaayo nga walay sama, hayati o gikuna ang akong mga dalampan, aron sa pag-alagad kanimo o sa paglikay sa mga kahigayunan sa pagpagkasalamat. Kini mao poder sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, unahan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga o katawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako.